Karaan no? Lasing na yung treasure ba? Ay, darao. Ano? Dikoy. Sangon. Tungog ka. Miski ganahan kay ko na kay butang-butang sa baga. Kay kanay di na ko butang sa baga ni kay maawas may. Pagbigi kay. May kopya na ako. Sound ni sige lang. Kay sunod ako minyo padalan tagag sa kadram nga gasolina. Oo. Ana. Kira. Kuno isa ay bayaran. Bayaran na kay. Oy, labay, labay. Oy, ano na, na-video oh. Makita yun, naibirin siya. Naibirin siya. Kawatag biyabas. Kawatag biyabas. Oh, dira naman ang gidbang nakasipit na. Daghan na biyabas ay. Di mga on. Lami, lami. Basta kay lata na kay sulod na yan. Ano na yung ululot? Kaon. Hindi, wala ko magkanan dito ba? Duya dito. Limok ako lang. Dili mo nilalim minyo. Sunduga brad, sunduga. Ilingin na ila brad. La duha lagi. Nindot no. Mga kapoy deh. Diyan mag na mga kapoy deh ba? Nga. Marag kapoy dyan. Naong Gigi. Ramira. Ramira pre. Oh, sigunda ban, dinira na. Dili ko rin mapalikod na pati madikilan ko dito ba. Mantika.